Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. That's why only if you live in USA. Only in USA they'll why? I don't know why they have children. Oh.
so I can collect it very fast. Ate! Oh, we'll buy some ice cream. We'll buy some ice cream. Let's go. Yeah. Yeah. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'll surrender. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is the Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hay, maayong Huwebes sa tanang mga sadista diya sa IATF o EOC. Sama nilang garganera o guban pang mga aktor nga nagpaka-importante. Ug sa tanang mga kawatan nga gidnegosyo ang isolation center diri sa Cebu City. Welcome na po diri sa ato ang bagong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang ato ang top 10 list sa mga rason nganong nisaka og balik ang COVID-19. Top 10. Number 10. Walay face mask kung mga tawa ang tao every time nga makadungog sila sa pangan ni Joel Garganera. Number 9. Imbis ilahang pangan, ang pangan silingan ang isuhat sa contact tracing slip. Number 8. Anhara manghugas og kamot inigsudras banyo aron maligo. Number 7. Gihimong 3-in-1 ang face mask. Trapo sa antipara, labakara sa bulsa, gate pa sa SM og Ayala. Magaling kang kupal ka. Number 6. Walay magpa-quarantine tungod ni talaw sa kabaho sa kasilya sa mga isolation center. Number 5. Gihimong hirban ang face shield. Number 4. Tungod man na kay astang natagak sa lubi ingnon nga na-COVID diya sa mga ospital. Number 3. Likay sa swab test nga perting ngiluha. Number 2. Nagtuo ang mga tao nga ang COVID, fake news ra na siya nga gipalupok sa mainstream media. Pagtuob. Ug ang ato ang number 1 sa top 10 list sa mga rason nga nung nisaka og balik ang COVID-19, tungod puros ralaway ang bakuna.
Unsay kalahian ni Gobernadora Gwendolyn Garcia ngadto nila ni Labella, Jonas Cortez, Samsam Gulyas ug ni Ahong Chan. Ang kalahian, si Gwen ray na itlog nila. Kadungog ba mo nga magpadiktar si Gwen ug bisan kinsa lang butsukoy diya sa IATF? Over my dead body. Itandi nimo ni Labella nga nitando na bisan wa pa gani ka humagstorya si Mato. Arita sa issue sa aning hungihong ba nga i-lockdown na sad ang Cebu City as per finding sa IATF nga Nisaka pagbalik ang COVID cases diri sa Dakbayan. Okay. Unsay nigawa sa Cebu Daily News? Ingon si Labella nga ila nang gidiscuss with IATF ang posible nga pag-lockdown na sa dire. Sayon na ra istorya. Siyaro. Wa gyud ka pangutana ang ato ang mayor nga nganong Cebu raman. Kingano maday dito sa Manila mga immortal tong namuyo dito? Siyempre, di ko atasan yan. Immortal to. Matod pa ni Garcia, dili na makakaya ang ekonomiya sa Sugbo kung naa na say laing lockdown nga mahitabo. Musamot gyud kayat-yat ang atong mga purol ani. Dungag pa ni Gwen nga bugnoon gid niya ang bisan kinsang pahoy nga musugyot nga ipa-lockdown na sad ang Sugbo. Tingali unya kinahanglan namo ipakita ang among dugong lapu-lapu. Ika-quincentennial ra baron. Although she is speaking on behalf sa province of Cebu, apan igo na kayo na nga mupahinumdom ni Mayor Edgardo Labella nga kinahanglan nga modesisyon gyud si Labella nga iyaha gyud. Kay dili ra ba taon IATF ang gabutang nimo diha niyor? Kami ang mga butante. Ang mga tao sa Dakbayan Sugbo. In fact, naa naman gani move ron didto sa kauluhan nga wag tango na ning IATF. Tungod mga membro man day kuno ni sila sa intro boys. Kini mga tao ba nga kutubras intro? Sumagod pila na ka variant sa COVID ang nigawas. Apan ang bakuna nga gisaad tua paghapon sa panganod galutaw-lutaw hangtod ro mga panahon. Why nahimo ang IATF? Kay bao ka Mayor Edlab, sometimes in order to be right, you need to lose. What's important is that you have to decide on your own. Ayaw na ng I will investigate, I will study, I will consult. Parehas ni Gwen ba nga may pagkakamikasi usahay? Awa ha, na ay gisulti. I think last week to. Si Gwen Garcia nga kini may labot aning ginegosyo kuno sa mga aliwas ang mga isolation centers diri Sugbo. Kay bao na magunta nga kung mag-positive ang usa ka tawo sa COVID, automatic nga i-isolate ka og 14 ka adlaw. So naay mga accredited nga mga private isolation centers like diha sa Capitol Central Hotel ba na? Former Sacred Heart School building ug uban pa. Pero usually mga hotels ang gitap sa gobyerno. 10 days, 22,500 pesos ang i-reimburse sa government through PhilHealth. Nag-involve mi og mga dinagkong kwarta ha. You know na, kining kwarta mura sad ni gugma. Makabuta. So, matod pa ni Gwen, ginegosyo na ni sa mga entrepreneurial people diya sa gobyerno ang kining mga isolation centers Sugbo. So, diri na ni tumaw ang istorya, hinungdan nga pang-file na ni og kaso sa NBI ang mga sikat nga ospital diri sa ato kay bisan natunok ra kag lansang COVID dayon. Kay ipadama dayon kas isolation center. Kubransam dayon. Kubranin ba? So muna nga ato kunong awhagon ang ato ang mga kadagkuan sa lokal nga pagagamhanan diri Sugbo, dili lang Sugbo, hasta pang mga kasikbit nato nga mga local government unit. Ayaw ninyo pasagdis, Gwen? Kung muingon ang gobernador
nga musukol ko ug inyo na pong i-lockdown ang Cebu. Tubag sad mo nga kuyog mi ma'am. Pero sa di pa ta hingpit nga mudayugdog dito sa tumoy, kinahanglan po ko mga higala nga mo inom pad sa ko ang daily dose of Lacto Vital. Kay mura gitaw ni nga akong gigamit nga panagang sa inadlaw-adlaw na tong pakiglimbasog sa kinabuhi. Kay simba ko palayo lang basig makahikap tadig mga kagaw, malayo rata sa mga tinakdanay, labi pa kay nagkasaka ang kaso sa COVID. So, mag-Lacto Vital ko every day. Mientras tanto, ato sa kanong palutson kung say mga update ron dito sa newsroom. Atong sayron kung say mga balita nga bit-bit ni Super B. Super B, pasok! Mga balitang fake news. Undang na lang, sugod na ta. O ganyan na po sa itong mga balitang fake news. Uy, Lokal. O ganyan na po sa itong mga balitang fake news. Lokal. Okay, salamat Jason. Arito sa itong mga lokal nga balita. Ang opisina ni Consul Joel Garganera nga i-lockdown sunod. Kini mao'y kusganon na sugit ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Matud pa ni Garcia, musumiter siya og report ngadto sa labing labaw sa IATF National aron na hangyuon nga pasirad-an ang opisina ni EOC Deputy Implementor Joel Garganera. Ang bugtong rason ni Garcia mao nga iyang nakita nga dili COVID ang nakaamong batok sa kalampuan sa Sugbo. Kundi ang gahom nga nisaka sa utok ni Garganera og mao'y naghilo sa iyang huna-huna. Gipasabot ni Garcia nga dili maayo magpatuyang og palami sa gahom nga dili imo. No! God, please, no! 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 Namatigdan ni Garcia nga si Joel Garganera inanay ng gabuot-buot og patuman sa mga lagda nga waka. Laktod pagkasulti, matud pa ni Garcia mintas sayo pa angay ng putlan og sungay ning tawhana. Og padayon ta sa atong mga balitang fake news nasyonal. Okay, arin po sa atong mga balitang nasyonal. Ricky Reyes, gitudlo isip mao'y bagong chief implementor sa IATF. Si Ricky Reyes, ang sikat nga manicurista dito sa Metro Manila, ang gikatakda nga mao'y mupuli ni Secretary Carlito Galvez Jr. Gitataw ni Tigpamaba Harry Roque nga nagahukom ang presidente nga si Reyes mao'y ibutang tungod sa talagsaong katakos ug abilidad niyani nga mupanindot, mupahumot ug mugam sa iyang mga customer. DJX non-stop. Pero tatagal kaya ito hanggang 48 hours sa hectic schedule ni Nina. Sigon pa ni Roque tungod sa nigawas nga usa ka think tank survey dito sa Singapore nga nagpakita sa resulta nga palpak ang IATF sa ilang tahas ug majority sa Filipino ang nihatag nila og failing marks. Panahon na nga ilisan ang liderato sa maong organisasyon. Si Ricky Reyes nga ilado sa iyang kahanas nga mupagwapa og bati. Mao labing haom nga ibutang sa IATF aron iyang mapanindot ang imahe niya
nga nagkayamukat sukad ang Pilipinas na lockdown. O dini natapos ang atong mga balitang fake news. Balik ta ni Jason sa studio. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Naana sa istorya nga ng gawas nga ipang lockdown na sa diri balik Sugbo. Kining giplano nila nga lockdown sugyot na sa nikikan sa mga taga IATF. Time para good. Kining pag-lockdown sa usa ka lokalidad. Tunabay tingog o katakos ang usa ka local chief executive sama sa mayor o gobernador nga sa di pa ipatuman ang usa ka seryoso nga lakang sama aning lockdown. Ang iyang kabubuton maoy katapusan bang agdon. Maglisod kog sabot nganong IATF maoy magbuot labi na diri Cebu nga naa man tatay mayor, naa pud tay gobernador, nga naa pud tay eleksyon. Ano adto man ato ipiyal sa mga wapilia? Ang ugma sa tong lugar. Why problema sa probinsya Sugbo kay nakasabot man si Garcia asa magsugod ug unsay utlanan sa otoridad niya. Siya ro wa gyud mo mahibong nganong walay EOC or IATF ang gasamok-samok sa Capitolyo. Tungod na kay ang gobernadora nakasabot nga ga-power tripping raning uban aning ilang lockdown. Butang nga dili andam mo sakay si Gwen. Over my dead body. Ato sad ko nung hangion si Mayor Edgardo Labella de Cebu City. Nga sir, pitki sad naggamay ng mga nag-inaktor diya sa IATF oy nga ipang lockdown na sad ta. Kay kung sige lang kagyango-yango, mag-agad aning ilahang mga sugyot. Nganong nagmayor man ka? Nganong magsige pamantaan eh? Unya, wa na magitay igong oras sa ato ang panagkukabildo ng mga taknaa, nya kinanglan sa gigong muuli og sayo sa mua kay sunod semana murag Marso naman tingali. Nya kinahanglan akong magsugod ba sa ako ang naandan nga pinitensya para sa umaabot puhon nga Semana Santa. Pero ay taw ninyo kalimti sa pag-subscribe sa amo ang YouTube channel or pwede gid mo nga mo like and share sa ato ang Facebook page or pwede mong maka-search na to diya sa Spotify o sa iTunes, i-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. And once again, kay naalam ta sa end portion sa ato ang program, amo gipong i-feature ang mga musika sa ato ang mga local Bisaya artist nga gitagaan ginato sila og libre nga exposure through sa our program o sa ato ang program para nga ilang mapadayag ang ila habang gihaguan nga trabaho sa huni. Kay lagi mas gikinahanglan ro nila ang tabang kay naata sa taliwa sa pandemic, so minus kaayo ang ilang mga gig diya sa gawas. Ug alang sad sa mga kaigsunan nato nga mga musikero, nga labi na mga Bisaya, padayon gyapon mo sa pagsumiter sa inyuhang mga trabaho, ipadalang sa among email or i-PM lang ang amo ang Facebook page bahan atong matanaw. Okay? Ay gyud kalimti, halang don sibat hala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I love Abby is also following me. It's still following me, look. Yeah. Because of the reflection of our eyes.
Bakit na dungog yung tingin? Oh, what's that? Yay! Oh! I forgot. My dad wants to feel this carpet. Feel the Yung sarap sa parang yung play. oh look. Yeah! No? Ganun. I like my Georgia because it will become red. Thank you, Daddy. And thank you, Mommy, for paying with Daddy. Oh, and I'm gonna be full now, so I'll not do that. I'll be full because I'm not. I'll get ice cream. I'll be full, and then the that will make me full, and I wanted to eat. I wanted to eat ice cream with. Yeah, I'll try. So also with bread, I think this is like realistic Jaja, right? See, like realistic. So it's realistic. Yeah, it's like because it's circle. Why they make the Jaja circle the God? God is very playful and fun, right? And protective, right? It's very fun and also fun at playing. Oh look! Whoa! Hey! Oh look! It's like a ball. It's sort of like a real ball. Look! It's like a real ball. Look here. Oh, it's like Eddie. Whoa! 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 I didn't. Whoa! Whoa! It's like lava the inside. Whoa! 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 Bakit ganun? Di mo akong pay-wonder eh. It's like lava. Hindi. Bakit ganun? Putay. Whoa! Ah! Not that done. Ah!